Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Possumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss kalagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon may galang nga Huwebes, pitsa 18 na. Buwan mga kaigsunan sa Septembre tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon, natagantag pagtagad ang mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga isgutanan karong butaga mga kaigsunan. Duha ka bagyo na karon ang gimonitor sa pag-asa sud sa Pilipinas. Kini ang tropical depression nga si Mirasol o kining Nanda nga pulos naa sa may Luzon area. Straight to the point. Kadanig pagtagad doon mahigala kay kining bagyo mao gyud ni natural mahigala nga reminders nato. No? Bisa pag dili ta may maigo sa bagyo bisag tuwa pa sa Luzon, ang ato mahigala dili kay muuwan magod. Inig uwan mo baha. Inig baha natural makahinumdum gyud ta sa mga kontraktor. Di gyud malikayan nga mahinumduman mahigala ang flood control project. At ang lagi kataw-katawa mga sukintig paminaw, no, ang nature gyud mga higala maoy mopahimang no nato. Niining duha na pod ka bagyo, tropical depression nga si Mirasol og si Nando. Nando ni mga sukintig paminaw nga ni mga kagalaan, no, hinaut unta nga di ni makamugna og dakong kadaot. Og yung sa may gala mga awan-uwan anay di man ta makamugna og mga pagbaha. Kay every time mo uwan bida, ang nature gyud may mapahinumdum nato. Una nga bisag unsaon pa sa mga politicians, bisag unsaon pa may gala sa mga taga DPWH o sa mga contractors may gala og panghimakak. Kisi-kisi mga higalag panghimakak. Di gyud mabakak. Ngano man tungod kay nature man. Ang uwan mga higala mao gyud mo pahinumdum nato nga tuan ni baha na gyud. Bisag unsaon pag ingon niya why corruption, why substandard, okay ra ang tanan, habay madag okay nga nigbaha. Perti man gyud mga higalang grabihas tubig. Mao ni ato dagag pagtagad lubuntaga og didto nasuta nga ang mga flood control projects grabe di ay kadakong anomalya. Nakatarig pagtagad lubuntaga mga higala sa atong paman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Mao na nga karong September 21 dakong rally ang mahitabo mahigala didto sa Lunita o didto mahigala sa EDSA o dinhi sa ato sa dunay mga rallies nga pagahimuon gumika ni ining grabe gyud nga korupsyon. Straight to the point. Katanig pagtagad lubuntaga mga higala sa atong paman-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. atong pagsaba-saba mga higala sa kalsada o pagsaba-saba sa kahanginan. Ayay bitaha taon kay nadutlan na gyud mga higala in taon. Nadutlan na gyud mga higala si Speaker Martin Romualdez. Gahapong adlaw ni resign si Romualdez mga sukintig paminaw sa iyang pwesto isip Speaker of the House of Representatives. Straight to the Tuana. point. Goodbye sa House of Representatives mahigala si Romualdez. Pero mantigo gyud gihapon mo padag istorya kay bisan mahigala o gitangtang siya pagka-speaker giuna-una na lamang kay delikado ang September 21. Ang katawhan nga manggawas mahigala alang sa pagprotesta sa grabing kinawatay sa kwarta sa gobyerno. Si Romualdez naguna-una na mga higala gipa una na gyud, no? Kay gipakigkitaan man mga higala nito usa ka adlaw. Dito si Sandro Marcos ug si Romualdez gipatawag sa Malacañang. Malagmit mga higalang giistoryahan dito inday ken labot ining maong mga panghitabo. Unya pagkagabi ang hipos na mahigala sa mga gamit niya sa opisina. Ipang-alsa hasta mga refrigerators gialsa na. Wag gabae. Og nadutlan gyud mga kaigsunan, no? Kay lisod man kayo mga sukitig paminaw. Mao na nga Romualdez out, Bujidi in. Romualdez out, D in. Mura ni mga higala og sa substitution sa basketball. Romualdez out, D in.
o si Amy Marcos may pasultion mga kaigsunan ingon sa bunjing out, bunji in. Kay kinigot si Di Mahigala bagong speaker karon Faustino Buji D. Mo din ni angga ni Buji. Ha? Faustino Buji D. Mo rin bagong speaker. Manang si Amy mapasultion sa bunjing out, buji in. Atong pinagpagtagad lumutaga mahigala sa tubuan-uban usab nining atong tulumanon og inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin unang adlaw sa test run sa Cebu Bus Rapid Transit nakamugna og kahuot sa trapiko sa may Osmeña Boulevard sa isig kakilid nga bahin mahigala sa CBRT lane. Straight to the Ato sa point. nitagag pagtagad mga sukid tigpaminaw karong nga buntaga. Og ingon man mahigala kining reklamo sa mga commuters gikan sa probinsya nga matod pa bida terminal mga kaigalaan na paghunong sa mga buses. Unya matod pa in taon mga sukid tigpaminaw sa mga taga-probinsya luoy sila kaayo kundi na makahunong ang mga buses. Labi na to mga estudyante dito sa may CIT, mga estudyante sa USJR o kanana ang mga area din mga higala nga diin maayo untang makahunong ang mga buses. Straight to the point. Ato ni pagtagad karon kay doon nam to mga initial nga paragsabot mahigala ang gobernador sa Sugbo o ang mayor sa Sugbo. Mao ni naka-advantage no? Indikin kung panalitan magkasnabot gyud ang gobernador o ang mayor. Kay ang mayor mga higala doon naman sa iyang kaugalingong interest ang pagprotect sa iyang mga tao. Nakasabot ang mahigalang archibal nga mao ni akong palisi. Kay nga naman tungod kay ang mga Cebuanos grabe kayo ang traffic. Labi pagikan sa Bulacau mahigala dugay naman ang traffic sa Bulacau. Padung diri mahigala sa syudad sa kinapusurang bahin sa syudad perti ka traffic. Doon ay mga buses nga gikan sa probinsya, alam magpataka na sa hunong, nya tungod sa kadako, inighunong, mga naog nga pasayro, makamugna og grabing traffic. Muna ingon sa Archibal, dili na tang pahunong og mga buses. Pag masud na sa Cebu City ang bus, diretso na sa Cebu South Bus Terminal, adto na mahunong. Straight to the point. So ang kang Archibal, pag-protect sa iya mga tao sa Subo, total, ang Cebu may akong jurisdiction, no? So anak ko'y pagkaalam niyo uban din ha, outside Cebu City. Ang ako nga masulbad ni traffic sa Cebu City. Oh. But in the part mahigala sa probinsya, lisa man diyan pudlalim kay panalita ka estudyante day ka sa CIT. Unya pagkahuman mo adto ka gyud sa South Bus Terminal mohunong. Either mohunong ka sa Bulacau, dayon sud sa Cebu City or ari nakahunong sa Cebu South Bus Terminal. Layo ka kay magtason pa dong sa CIT or USGR. So dili lalim na mga sukid tigpaminaw sab. No? Di na makamug nag-traffic ang bus, kaya di na mohunong-hunong. Dakop man og mohunong. So makuha ang objective ni Archibal, makuha niya ang objective mahigala nga total ang akong concern ang city naman. Ang problema ang province. So si Pambali 4 na pod may mga problema. Kay ang mga tao ngadto man mo ingon nga unsa man mahimos tong governor ani. So nag-advantage kung magkasnabot ang gobernador o ang mayor, mahapsay ang padagan. Sa ato nakuhang report, so si Pambali 4 may reach out ngadtong Archibal ilang gisabutan ni. So ato ni pagtagad rubutaga mahigala o kanus ang final na gyud nga implementation ay dekin gawa na mahitabong dakop aron nga ang atong mga kaigsunan nga gikan sa probinsya kini ni ang maka doon na lang bisag designated lang ang mga bus stops, not necessarily ako uyon sa ko indikin nga kada na ang dili pud mapatakag hunong na mga buses kay tinuod ba sa gyud nga makamugna traffic. Grabe man kanang Bulacau may gala kani adto pa dugay na kay nang grabing traffic. Mao bitaw na originally ang BRT anha magitagikan sa Bulacau padung sa Talamban, pero doon naman mahigalay mga maldito, nga mga dagkog kamot mahigala kan adto nga mo iniwan ni obra ana. Dito ana hinuon ni Simang sa may SRP padung na sa IT Park, ti amo na sa kadakong kwan. Kinsa ni mga tawhana mayon ning ipaanod sa baha. Ang tuyo anang BRT nga gikan sa Bulacau kay tungod sa mga residente sa Bulacau nga masulbad ng traffic diha padung sa Talamban. Nga kung gikan ka sa Bulacau mo sakay ka, why traffic padung sa pusod sa syudad kay BRT na muda o padung ka sa Talamban BRT na muda mao nay original plan pero gihilabtan mahigala ngadto mga taong mga officials mga sukid tigpaminaw nga mga gamahanan nga naghuna-huna lang sa daw kaugalingong interest. Straight to the Mo na point. akong gingon bitaw ninyo ayuhon gyud natog pili kasi itong mga leaders kay sila bay mo decide. So karon kini ni ang na hangyo matod pa ato ning i-finalize ron mahigala sa itong programa
nga magbutang lang og mga bus stops, designated area. Not necessarily makahunong ang bus bisan asa lang mohunong. Di pud pwede. Gikan diri ang mahigala after 5 kadupa mohunong na po. Makamugna gyud ang traffic, tinuray lang, no? Nya dako ra ba kayo magbabag sa kalsada? Di mosamot og ka traffic, so dili pwede nga ang bus inigsud sa Bulacau mohunong napo kadupa mohunong, sunod napo kadupa mohunong na po. Pero ako uyon ko nga butangan og designated nga bus stops. Labi na kanang dapit sa may CIT, dapit sa may USGR kay maluoy sa ta sa mga estudyante in town nga ang angman og mupliti na po sila lain. No? Niatas kalisod sa panahon karon unya mamiliti na po kag bag-o. So dili malalim. Ato ni tagag pagtagad rumutaga sa atong pamanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin, Governor Pambari 4 mo blacklist sa mga kontraktor nga mamatud-ang nihimo og substandard nga mga proyekto sa probinsya. Straight to the point. Ako uyon sa kuana i-blacklist na di na natakuhaon. Kana mga kontraktor nga mga badlungon, labi na makita ang substandard ng ilang gihimo. Labi na makita way kabilya mga higala ng ilang gihimo-himo dihang riprap. Ayon na gyud kuhaan nga klases kontraktor porbida. Straight to the point. Nata nagpagtagad rumutagas tuman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Dugang point. mga balita sa kauluhan na National Bureau of Investigation mohimo og investigasyon human nasayran niya ang kontraktor nga mutukod sa ilang bag-ong building. Sa NBI pag inyong building? Ha? Grabe ha, oy. Ang NBI mahigala magtukod og ilang kaugalingong building. Karon ilang mahigala ang investigaron. Matod pa. Ha? Ang NBI mismo mohimo og investigation kay ilang nasayran nga ang kontraktor nga mutukod sa ilang bag-ong building pulos man gipanag-iya di ay mahigala ni Diskaya. Yawa ang NBI malutsan aning kalakiha. Investigator gumo kamura bay gisaligan unta National Bureau of Investigation so sakto ni. Iklaro sa na diha oy kay basin na hinuon sos Ginoo ko. Duha ka mga matawag na to mahigalag kining kontraktor kini ni ang mutukod sa ilang bag-ong building nga gipanag-iya sa Diskaya kini ginganan og Waymaker General Contractor o kining St. Gerard Construction Company. Di amo na kini laging iyang mga kumpanya ni Diskaya kasagaran mga kaygalaan mga pangan mga balaan. Lahi man tong Alpha and Omega. Kanang Alpha and Omega mao man na ang sinugdanan o katapusan. Ang Ginoo man na mga sukitig paminaw. Tanawa ko na ang ustiya sa pare. Tanawang ustiya sa pare. Kana bang paan ba nga maoy gamiton binagmisa bitaw? Tanawa di ba nay letter A o U. Ngano man na kanang pinakaob ngayo Omega mo na mahigala. Alpha and Omega naa na sa ustiyas pare inana kabalaan ng pangana. Alpha and Omega nya sunod Saint Timothy dapay Saint Gerard dapay Waymaker ang Ginoo gihapon. Pagkabalaan sa mga ngan pagkabalaan sa mga ngan mo nang nahadlok si NBI Director Jaime Santiago basin og substandard ang building nga tukuron sa Diskaya maong ilang susihon daan. Labing sikata po in Diskaya oy kung mahimo wala naman kay total day cancel naman ilang contract, cancel naman ilang lisensya, di itangtang na diha. Kuyawa ining kalakiha ang building sa NBI ang mutukod ng mga Diskaya. Pagkasikat na lang yun ini mga Diskaya. Kay hasta may gala ang project ni Gwen dito sa Mualbo sa Malabuyok o sa Alegria, ang Diskaya gapoy nakada. Doonay nagsulti mahigalas Kapitolyo nga adto sa Diskaya kay ang kontraktor gamay man nga kontraktor kutob ra sa 30 million ang iyang pwede nga kontrata aron nga makadaog ka ini advisean ka namo nga adto as Diskaya pag joint venture mo. Good morning sa mga sakop sa BAC Bids and Awards Committee diri sa Kapitolyo. Ayay kinsa may chairman sa BAC nga tumilabay ang administrasyon. Good morning ni mo diha ma'am. Ma'am, good morning ma'am. Trusted na ba di kay kayo ni Gwen ma'am no? Ngano gud taon atog interview may sa attorney Arbas. Ngano gid taon ni abot man kas Diskaya nga moy ka joint venture. So asa ka ilang Diskaya first time to.
Kahatsag adto Miguel putin dako agi kunong building das Diskaya da walok andana di elevator mga sukitik paminaw. Ngilngig kayo gyud, ha? Nya ano nabot man ka dito nga wa man ka mo makaila ni. Mamay advice Kapitolyo. Pag ingon mo advice sa Kapitolyo, wa na. Mo nagiingon automatic na. Alarms na des. Anak kabintas Diskaya kay dako kay nga kontraktor o dako kay nga kontraktor kasaligan gyud daghang kwarta so maka-execute sa project unya i-advance pa. Pag-approve sa project na mahigala ang notice of award advance na dayon. Mo nang daghang ganahan in Diskaya kay advance man. Ditso na dayon advance na dayon. Advance ba ang trabaho? Ayan. Lahi man ang gisulti nga advance sa komisyon. Wala kumingon advance komisyon, ha? Advance ba? Advance. Pero alarms na des. Kini og uban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado